Dako ang pasalamat ni Labo Barangay Kapitan Elvira Maligon nga ang proyekto sa iyang barangay hapit na natapos. Ang hanging bridge nga sa dili madugay matapos na ang maong proyekto, iyang ipasalamatan ang mga opisyalis ning Dakbayan, Mayor Sam Norman Puentes, Vice Mayor Bibi Neri, mga sakop sa sangguniang panglungsod o giyon man ni Misamis Occidental Governor Henry Wominal, 2nd District Representative Congressman Ando Wominal, o Asinso Pinoy Party List kung Inday Wominal. Ang maong proyekto dako ikatabang sa katawhan sa barangay ug gani dili lang taga barangay Labo ang makapahimulos niini apil na usab ang kasikbit nga lugar nga sakop sa lungsod sa Clarin. Iyang gipasalamatan ang mga opisyalis tungod kay nabag-o ang maong tulay ug sa wala pa kini gi-repair anaa gayud ang kahadlok sa katawhan nga moagi sa maong tulay tungod kay nagabok na ang mga kahoy nga gidapat niini resulta usab sa kadagayon sa panahon. Gamay na lang kulang mga 3 meters na lang siguro mahuman na gina ka ng Nadiana. Mahuman na giday din. Dako, jud kay akong pasalamat ni Govendre, ni Kong Ando, ni Kong Indi, ni Mayor, og sa yang Vice Mayor, og sa mga konsehalis sa syudad nga natuman na gyud ang giingon sa gihangyo sa katawhan nga ayuhon na gyud ni ang tulay kay grabe na gyud to kay kakuan nara iyang mga kuan no daan. Salamat ug salamat gyud kay ninyo kanang taga Kabungaan, taga Kinangay, Surog Norte diri na sila mangagi, dili na sila dito sa Libot, diri na gyud sila mangagi sa diri nga tulay. Si Labo Barangay Kapitan Elvira Maligon, posible nga karong simanaha matapos na ang maong proyekto ug hingpit na kining maagian sa katawhan human unya ma-turn over. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.